Lakay. Antay. Love na. Wait Antay. Yes na ka manay. Lalabnak talaga. Kiwin bakit? Love na love ka nga per me. Hindi ko nadagarod nga to the moon and back. Kasi ka nga kamahal bakit? Dapat garod ko Adi pa nagayat at itunggal may isa. Dapat hangag balbaliw ajay. Tuwan mat talagang magamin mo? Yung dapat amin nga ba nag-share ta. Tuwan mat? So nga dapat adi kwartam. Kwartat. Kung share nga rod. Adi kwartak. Kwartak lang Nga. Madin sa kindapat talaga amin nga trabaho 50-50 ta ano awan ti lugi darod ti anak ta nga ibaon-baon ta mayatak ta 50-50 kasla ko madiji nagluto sikat nagluto siya ti mangan sikat naglaba siya kagisuot tapos sikat agplancha siyempre sino pa yung timang suot nuwan nga siya padin sa amay lugi akmay gitagiging nga kondisyon mo ba kahit siya mo mami nagtrabaho kay pagkunam nga lugi ka gaputay mo una dinagan mo ay mo una yung puro sakmot yung mo una sakbag trabaho mamain baliktadan tagarod sige dapat 50-50 agad paisaw so siyak iti mangan sikat aginaw nya siyak iti ag shopping sikat iti agbayad dapat kasday lakay saan ka nga umangalan nung going strong panag-asawa ta maulawak Mildred kawan no awan iti apa-apa going strong ti relationship ta road to forever garon dugyamon ang kaglutong a few moments later madi lugi ak sadyay may man bakit bakit lugi ak mo ti kondisyon mo tutay dapat pa ang amin nga kuka mo lang sige latan wag gawin tanong ti maluglugi may amot tanong ti lugi latan amin na kukwam niya pinaya niya bibiro kam ta aji brakin pantita